Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis, ug sa tanan nga mga mananagat ug mga mag-uuma. Ako pod nga timbaya sa tanan nga nagsunod dinha sa YouTube, nga manusab dinha sa tong DXDD sa AM ug sa FM, nga manusab dinha sa Facebook. Ako pong timbaya sa mga tao nga sa kanunay gyud mi greet kanako unya sa kanunay nagtabang gayud kanako. Pasalamat nako ni Mercia Lubitania Abilia, ingmo sab ni Manang Bebel Lubitania nga magasaulog siyang adlaw na tawhan karong Nobyembre 21. Akong greetings ngadto, advance happy birthday ni Manang Bebe Lubitania sa Bonifacio, Misamis Occidental. Salamat kayo sa imong pagka-matinabangon nga ri kanako. Unya ako pod nga greetings ngadto ni Dr. Godelin Tan Leong Chu, ni Dr. Albert Ibanez, ni Honorable Junjun Sakin. Konsehal, salamat kayo ha. Pirmi mo yugang mo greet yun nako yun. Salamat kayo, Honorable Junjun Sakin. O ngadto pad sa sendro sa Usami si Gilry Kabatuan. Unya ngadto ni Nard Segubia sa Pantukan, Davao del Norte. Ako pod nga pasalamat sa imong pagsunod o pagpaminaw ni atong pamalandong. Ning adlawng Miyerkules, Pitsa 18 ning bulan sa Nobyembre 2020, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug nagunahuna ang mga tawo nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa mingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa kalayong nasod aron himuong hari. Ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon ug gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan ug giingnan sila, ipatigayo ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katigalungsod. Busa nagsugo silang mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayran niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nakaginansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Og miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og mingon, "Sir, nakaginansya ako 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon mingon kaniya, "Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad." Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og mingon, "Sir, ani ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani ka sa wala nimo ipugas." Ug mingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man diay nga ako istrikto kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya mingon siya niadtong nagtindog kaniya. Nagtindog didto. Unya mingon siya niadtong nagtindog didto, "Kuhaa ka ng kwarta nga ana kaniya ug ihatag adto sa sulugoon nga may napulo ka kwartag bulawan." Mingon siya kanila, "Apan sir, duna na siya napulo ka kwartang bulawan." Unya mitubag, "Sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan, apan siya nga wala gayod iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi sa ug pamatya sa akong atubangan."
si Jesus misulti niini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, murag kining lisod-lisod gyud ang atong ebanghelyo karon. Atong hibaluan nga ania na kita sa katapusan nga mga adlaw sa ordinaryo nga tuig. Niya man kita sa ika-33 sa kadomingo sa ordinaryo nga tuig ug taliabot na nga matapos ang mga ordinaryo nga domingo sa tuig sumala sa kalendaryo sa simbahan. Karong Petsa 22 mao na ang Christ the King ug mao kini ang katapusan nga domingo para sa kining ordinaryo nga tuig. O karong Petsa 29 magsugod na ang domingo sa Adbento, unang domingo sa Adbento karong Nobyembre 29. Usbon ko, Nobyembre 22, Christ the King, unya maupod ka na ang katapusan nga domingo sa ordinaryo nga tuig. Unya inig Petsa 29 mao na ang primerong domingo sa Adbento. Ang atong ebanghelyo gasaysay nga dunay usa ka hari, dunay usa ka tawo nga buhatonon og hari, pero ang ubang mga tao dili gusto. Busa ang atong Ginoo mihimo og usa ka istorya bahin sa usa ka tawo, usa ka halangdon nga tawo nga milakaw. Unya pero sa wala pa siya mulakaw, mitawag siya sa napulo niya ka mga sulugoon ug iyang gihatagan og mga talento. Ug unya sa diha nga milakaw siya ang usa nga nakadawat og napulo ka talento, nakaginansya kinig napulo. Ang usa nga gitagaan og talento, nakaginansya og 5 ka talento. Pero ang usa, ang ikatulo, nahadlok siya og iyang gilubong sa yuta og nahadlok siya kay lagi istrikto ang ila nga amo. Pero atong Ginoo nasuko og miingon, imo unta kadtong gibutang sa bangko aron dunay interest. Busa ang maong tao gikuhaan sa iyang talento, unya gihatag ang talento ngadto sa nakadawat o nakamultiply niini sa napulo ka talento. Unsa may buti pasabot niini? Nga kitang tanan nakadawat og mga talento. Each and every one of us received talents from God. And it is very vital and important that we have to make use of our talents. Panalitan ron, talento nimo sa maayong magluto. Uy, importante kayo na aron malipay ang katawhan tungod sa kalami sa imong pamaagi sa pagluto. Talento nimo ang pagsulti. Kinahanglan imo kining gamiton pinaagi sa pagsabwag sa mayong balita. Imo kanang talento. Use your mouth to proclaim the word of God. Kay sa ako nang gikaingon, ang atong talento, atong gamiton aron mukuyanap ang gingharian sa Dios o aron nga malig-on ang gingharian sa Dios. Muna nga kada usa ka nato sa ako nang gikaingon nakadawat og talento ug kinahanglan gyud nga kini atong amumahon aron kini mulipang og atong mapaambit ngadto sa atong mga kaigsuonan. Pero dunay usa ka tawo nga dunay talento, nakadawat siyang talento, pero nahadlok siya mao nga iyang gilubong. Ug unsay resulta sa pag-abot na sa hari, gipangutana siya ug mingon siya, nahadlok ko nimo mo nang akong gilubong ang akong talento. Perting sukuha sa hari ug mingon siya, kuhaa ka na og kining ihatag ang maong talento ngadto sa tao nga nakahimo o nakapahimulos sa maong talento. Mao na nga kuno natay mga talento ato gyud ning gamiton. Kuno natay mga talento ato gyud nga i-improve. Ug unsay resulta dinhi ang ebanghelyo miingon dan karon may tungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Pero balik ko sa talento nga ningon ang ebanghelyo, kuhaa ka ng kwarta nga naa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Ug sila mingon, sir,
duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag, sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan ang unsay gamay nga anak kaniya kuhaon kini. Sa to pa di ay importante gyud kaayo nga kita mo develop sa ato nga mga talento nga ania kanato. Pero ang istorya bahin kini sa paghari sa atong Ginoo nga dunay uban nga misupak nga ang atong Ginoo may mong hari. Istorya man gud Ginoo niya tinuod yun ni kay sa diha nga nagwali ang atong Ginoo, do naman ang mga banggiitan nga mga pundok sa katawhan niadtong panahona misupak man sa atong Ginoo. Nya gani ila mang yamaan, ila man nga gidaot, ila mang giistoryahan og dautan, ila pagaling gidugsak og bangkaw ang iyang kilid kay siya ila man nga gilansang sa krus. Dili sila makadawat nga si Jesus mao ang hari sa mga hari. Mao na nga panahon sa katapusan sa adlaw diin mo sugat kita sa Ginoo, unya wala kita mo ila og wala kita maghinulsol sa tong mga sala. Ang ebanghelyo sa katapusan miingon kadtong mahitungod niadtong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Dili gud niingon yun nga patyon sa atubangan, pero tungod kay those people who did not accept Jesus as Lord and Savior, well, they will experience, they will be placed in hell. Adto gid sila sa impyerno. Ug daw tuwa didto ang ilang kamatayon, tuwa sila didto magantos tungod kay wala man nila dawata ang atong Ginoo nga usa ka hari dinha sa ilang kinabuhi. Sa to pa di ay sa atong pagsaulog sa Kristong hari unya, kinahanglan yun nga we have to acknowledge that Jesus is the King of Kings. And at the same time, we have to repent of our sins. Mao gyud kini ang importante sa ato nga kinabuhi. Sa istorya gyud sa simbahan, the church is the sacrament of salvation. And the church keeps on reminding us that Jesus has proclaimed the good news, and we have to accept that He is the Lord and Savior, and we have to repent of our sins. Kaya kung dili kita maghinulsol sa itong mga sala, sama sa Ebanghelyo, kita mag-antos, kita maanaa sa kalayo, kita anaa sa kamatayon. Mao na nga ato yung dawato ng atong Ginoo nga usa ka hari sa atong mga hari. Pero ato lamang madawat ang atong Ginoo isip hari sa tanang mga hari kung kita naka-multiply sa atong talento, kung kita nakatabang aron mutubo ang gingharian sa Dios. Mamahimo lamang kita nga usa ka kining maayo nga sinaligan sa Ginoo, usa ka maayo nga disipulo kung kita mitabang aron mutubo og mukuyanap ang gingharian sa Dios. The gospel is long, but then the message is every one of us has received talents. We have to make use of this talent by making it in order that the kingdom of God may grow. Sa ato pa di ay ato yun nga gamiton ang talento aron mamukuyanap og mutubo ang gingharian sa Dios. Ang tao nga dili mutabang aron mutubo ang gingharian sa Dios, magdili gyud makadawat sa panalangin, grasya ug sa langit nga gisaad sa tong Ginoo. Ang tao nga walay pagpakabana aron mutubo ang gingharian sa Dios, dili siya mutabang, wala siyang paki sa iyang isig katawo, wala siya luna sa gingharian sa Dios. Mao na nga we have to share our talents. We have to make use of our talents aron mutubo og mutunhay ang gingharian sa Dios. Unsa imong talento, unsa man ang imong makaya, unsa imong mahimo aron ang ato nga katilingban mamaayo. Unsa may imong talento aron
ang atong katilingban nga atong komunidad mamaayo tingali naa ka sa opisina sa ato nga panggobyerno, naa ka sa accounting department, ang imong talento mao nga imo yung tarungon pagkwenta ang mga na gasto unya dili ka manikas unya imo gyud nga isulti unsay sakto ug dili nimo tapin-an nga mamahimo na imong dautan ang imo nga pagtrabaho dinha sa accounting department. Ako ning gisulti nga ang example ang accounting department tungod kay kining lisod jud kaayo nga atong tikasan ang gobyerno na paritaron din na sa Bureau of Customs daghan jud kaayo ang kining corruption. Nga matod pa sa insider nako nganingon nga every week kuno magbinahinay wala man tay kanang kining ebidensya pero balik tas Ginoo magtinarong ta kanang nasa custom gisaligan unta to si ang atong Pangulong Duterte misalig unta sa iyang gi-appoint pero mihimo na hinon og mga dautan muna nga bag-o na ang ato nga kining naa sa custom kamo naa sa custom magtinarong gyud ta oy ultimo dunay giingon nga ultimo messenger adunay duha ka kining auto ug dunay dako kayo nga mansyon nga balay na lisod juga na kay tanan muna nga nagtrabaho sa customs BIR atong tarungon aron labi na kining mga na biktima karon sa lunop na biktima sa baha tungod sa mga bagyo nga mikuso-kuso sa atong nasod labi na dinha sa kining Bicol region sa Catanduanes sa Albay dinha sa kining Cagayan sa Luzon, dina sa Isabela, dina sa kining Metro Manila, sa Marikina, dina sa kining Marinduque, dina sa Camarines Sur, dina sa Camarines Norte, dina sa Mindoro. Daghan jud kayo ang nag-antos nato nga mga kaigsunan karon muna nga taga BIR, taga customs, magtinarong ta unya atong tabangan ng atong gobyerno aron mapadala ang tabang ngadto kanila og dili na ta mag-antos tungod kay ang kada tawo adunay balay tungod kay ang balay nga naguba tungod kay ang mga customs ilaman nga gitarong ang ilang pagtrabaho nakahatag sila sa insakto nga kining buhis ang mga tawo nga magbuhis mihatag sa insakto nga buhis og gihatag sa gobyerno ug ang gobyerno usab mihatag og ayuda tabang ngadto sa mga tawo nga nagkalisod-lisod. Muna nga daghan gyud kayo ang mi-declare karon nga mga kining kalamidad nga munisipyo, siyudad nga naimong naa under calamities, state of calamities. Muna nga taga customs, tabangan nato kana pong taga DSWD, tarungon nato ang paghatag sa mga gipanghatag nga mga ayuda, mga tabang ngadtong Yolanda nga daghan gyud kayo mga karne norte, mga pagkaon nga kining nadaot tungod kay wala gi-distribute. Muna nga kun dunay mga tabang gikan sa abroad, DSWD ihatag gyud dayon na ayaw ninyo tapin-i kamo may gustong mukaon rapod ayaw ihatag atong ihatag na muna nga gikan sa DSWD ako mo gidang amigo ang secretary din naron kay kining nagkaila man may ana atong tabangan nya tabangan gyud nato gyud ang mga katawhan dili kay tapin-an taguan DSWD ang usay ihatag nato sa katawhan atong ihatag ang dinapod sa customs tarungon gyud nato kay hapit Luzon whole area of Luzon nag-antos Metro Manila mo na nga dili gyud na pwede nga kana bitong manikas ta dili pwede nga we become selfish mo na nga ako yung pasalamat ni Judge Sitaka nga mitabang ako po nang ipadala ngadto Judge Sitaka mama sila si Manuel Castro nga mitabang through Mr. Wendell Talibong nga mihatag siya 5,096 pesos and 28 centavos nga doon na po kuno mipadala nga 13,000 plus pero wala pa ko kibalog kinsa kana busa ato gining ihatag kay importante gyud kayo nga atong tabangan ang mga nag-antos karon tungod sa bagyo tungod sa baha nga bagyong Ulysses muna nga taga BIR ha usbon ako taga customs
kining taga DSWD, dili niyo tapinan, dili niyo taguan unsay ihatag para sa mga tao. Nya kada pong PhilHealth, kamo na naibaw-an og yun mo nga kamo mao ang nagbinuang sa mga kwarta nga alang unta sa mga kabus. Busa kamong taga PhilHealth, kamong taga BIR, kamong taga kining DSWD, ang mga tao kulang og pagsalig kaninyo, ibalik ang ilang pagsalig pinagi sa paghatag og unsay sakto ngadto kanila. Try to regain your credibility because people in PhilHealth, people in DSWD, people in BIR, people in customs, you lose credibility. But this time, you have to regain your credibility by giving what is due to the people. Labi na gyud ang DSWD, tungod kay sa miaging tsunami sa Yolanda, daghan jud kay mga pagkaon, mga butang nga mga higdaanan nga gipamaligya unya kadto para dito sa mga na biktima sa bagyo nga Yolanda. Unya wala ikapanghatag, nangadaot ang mga karne norte, mga sardinas ug uban pa. Hinaut-unta nga kining adlaw present nga mga bagyo nga ang DSWD nakadawat og mga hinabang gikan sa abroad, inyo jud ang ihatag dayon because whole of Luzon is suffering and God will never pardon you if you do not give what is due to the people of God there in Luzon. Let us think that we are all Filipinos. Let us unite. Let us help because we are Filipinos and we are brothers and sisters to one another. Let us set aside our religious affinities. Let us set aside our religious convictions. What is important here is we recognize that we are brothers and sisters. We are all Filipinos and we have to help one another. Ang simbahan nga Katoliko Romano, dili magtanaw kung ikaw Katoliko ba. Ang tanan tabangan, gani ang mga obispo miingon man, sa inyong tabang, dili na mo ayuhon, dili na mo unahon ang mga naguba nga simbahan, kundi among unahon ang mga naguba nga mga balay sa katawhan. Mao na nga, this is the thinking of our bishops. We help people because God is God of mercy and we have to witness what God has mandated us to do. Atong tabangan ang mga nagkalinsod-lisod. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayan pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Again, my gratitude to Dr. Godelin Tan Leong Chu, ni Dr. Albert Ibanez, ni Honorable John Sakin, sa atong sendro sa Usamis, si Gelry Kabatuan, sa ako pong amigo, si Nard Segubia sa Pantukan, Davao del Norte, sa akong mga igaagaw, greetings ngadto sa mga apo ni Tatay Raimondo Ibo dina sa Tubod, Malingaw, Lanao del Norte. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit nga Birhen sa kuta sa mga misamisnon, ang Ginoo magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha, DSWD, BIR, Customs, PhilHealth, tabangan nato ang mga tao nga nag-antos karon tungod kay sila biktima sa bagyo nga daghan kayong bagyo nga mikuso-kuso sa tong mga igsoon, labi na gyud sa ulahi nga bagyo sa Bagyo Ulysses. Tabangan nato sila kay kitang tanan mga managsuon, dili nato tan-awon ang ilang mga relihiyon, kundi atong tan-awon nga kitang tanan managsuon ug dunay usa ka Ginoo. Mabuhay tayong lahat, magtinabangay kay ang pagtabang timaan sa atong pagkamatuohon sa Ginoo. God bless.